Welcome back mga brad, kumusta sa atong weekly tutorials, lessons na ito kira tanan. More importante na itong iskutan ron. Improvisation, marag mo na ni kanang naimbento sukad pa 1700s, 1600s. Mozart, Beethoven, daghan pa na mga classical artist na imbento na nila sukad pa sa una din sa modern times. Especially sa guitar, George Benson, mga nag-unaan ni George Benson, Pat Metheny, Larry Carlton, sila may mga nag-una-una ni mga mga uso improvisation sa modern times. By the way, katulad itong kanta giniha gitukar, Smiles and Smiles to Go to basig ganahan mo improvise ito. So Larry Carlton po to siya. And last week nagtukar po ko room 335 no, Larry Carlton mo ginay kanunay gipang backing track karon mga modern nga improvisers, modern fusion art guitarist. Kanang room 335 nakabantay mo mo siya. Sa itong lesson karong adlaw, kini din no sa itong matong pangutana, how to avoid wrong note. So ang tubag na is di ma-avoid ang wrong note. Kita as guitarist nagyan ato nga makasuway ta nga kinang tukarta then maka tuplok tag bad note then muratag muratag mangilngigan kay bad note. Mo na siya ang kanang gina-experience po sa bisag even the best players. Mo na siya na-experience na siya. Ang tinuod yun is walay bad note. Actually walay bad note. Ang question lang is how you resolve it. So mo po na ginabuhat sa mga naga-improvise George Benson and up to now mo na ginabuhat. So makatunog og bad note ang muna atong lesson karon unsaon pag-resolve sa bad notes. So natay gamay nga fundamental sa ni nga paghisgutan. Una day mag-improvise ta, nagplano ta mag-improvise, dapat dili ta mo skip sa mga lesson about chords no. Kay importante kayo ang theory about chords. So ganahan ta mag-improvise or ganahan ta mag-improviser, ganahan ta mag-fusion, jazz fusion artist. Atong una gyud nga usa sa mga unang theory is chord theory. So namay makita nga lesson, napokoy lesson no, for dili pa ni kompleto nasa link. Chord theory ni siya kanang mo na siya usa sa mga tool, technique or theory nga dapat nato mahibaw-an before ta mo venture into improvisation. Dapat swito ta sa chords, unsay theory behind chords. Dili lang major chords, dili lang minor chords, and all of the chords no. Unsay ilahang composition, unsay ilahang formula, unsay ilahang characteristics sa chords. So tanan ana. So atong i-divide atong lesson into 3 levels. So mo to atong main karon nga pangutana sa atong lesson. Unsaon pag-avoid og wrong notes. So ang tubag ito ay walay wrong note. Ang kuan lang ana is unsaon nimo pag-resolve sa note. Mo na pangutana ron. Walay bad note. Ang imo lang ana is unsaon nimo pag-resolve nga mahimo siyang good note. So kato tong kanta niya, Smiles and Smiles to Go, G major, G major 7. Mo man una niya nga chord. So dapat nahibaw na tani karon G major 7 before ta mo diretso ani. So dapat nahibaw na ta sa lesson about chords. Nasa link natay gitawag nga consonants and dissonance mo na siya. So ang mga consonants mo na siya ang gitawag natong mga chord tones no.
mga nota nga shot gid siya sa chord. Shot gid siya sa chord nga imong gitukar. So mo nang importante ang natay idea sa chord theory, no? Kay kasagarang improvisers ang ila lang ana is aware sila sa underlying nga chords. While ga tukar, aware ka sa mga sunod nga chords, or aware ka bisag dili ka aware gid sa tanang kanta, makasabot ka unsa man nga chord ang gitukar. Unsa man nga chord, ano man ko dapitan nga chord. So mo na imong importante nga dapat unang may buwan sakto kag dunggan, then sakto pa kag theory. So na siya. Sorry ta, balik. So G major 7, mo man to atong una. So muna siya ang first nga chord ato is G major 7. So atong kuha ng chord tone sa G major 7. Sa may chord tone sa ani. So 1 3 5 and the major 7. So sa G is 1 is G nga note, then 3 is B, then 5 is D, then major 7 is F sharp. So nana kay chord tone, no? So mutukar ka underlying nga chord is G major 7, kana nga mga notes mo na yung mga consonant notes. So kung natay consonants, napati gitawag og dissonance. Mo na yung mga jabag, no? Mo na yung gitawag na to nga dili mo uyon sa mga chord tones sa imong chord. Dili mo uyon sa nota nga imong gusto i-harmonize. So mo na sa mga dissonance. Mo na yung mga di na to ganahan nga note. Mo na yung mga ingana, no? So unsa may dissonance sa for example kaniya tong unang example nga chord G major 7. Ngayon gitawag na itong mga color tones or mga extension notes na siya, no? Muna gitawag ng mga slight dissonance. Atong i-train atong dunggan nga mudawat anang notes. So muna yung magpa dili boring, no? Makapawala sa boring kanang chord. Usahay mo gud kay kaning chord tones na to. Kani atong mga shot kayo nga mga nota, boring na siya kung dili na to sagulan o kani mga color tones. So sa may mga color tones, right sa G major 7 gyapon nga chord, pinata mo balik lang chord. So na naman tayo 1 3 5 major 7, no? So ang extensions ana or color notes, color tones is ang 9. So, ang 9, unsa may 9 sa G? Ang 9 sa G is equivalent na siya sa 2, no? Pero 9 na siya kay ika-9 naman siya. Ang iyang distance magikan sa root note nga G, mo na root na to sa atong G major 7 nga chord, or mo ni 1. So mo na siya 9 is so sa man ni A, mo ni ang 9 na to. Mo ni ang 9, mo ni ang slight dissonant ni siya. Dili matawag nga yabag, pero yabag gamay. Di ba? Montay mo na. Compare ni mo ni. So bagay gid kay sila. Compare ni mo ang 9 og ang root na to. Medyo yabag-yabag siya. So sa pa may sunod na nga extension 11. So sa may 11 sa G major 7. 11 is C, no? So 1 2 3 4 5 6 7 8 9 then 11. So mohog na siya nga octave ra sa 4, no? Or 11 na siya, dili na siya 4. 11 na siya. So dissonant gamay, no? Slight yapon, slight dissonant. So madawat ra sa atong dunggan. Then unsa may sunod nga nota nga extension. Sunod na is 13 nga possible na extension, no? 13.
So ibag siya gamay pero in jazz or improvisation nga context nindot siya, makahatag siya og thrilling, nakawala sa boring no. Makawala sa kalaay nga balik-balik nga chord tone nga kanila. So tangag 13, tangan nimo og 11. Then tangan nimo og 9. Na. So, tukar ta, mag-skala-skala kintahay ta, mag-noodling ta. Usahay makashot ta og yabag. Unsa man yung mga yabag? Mo gina ang mga dissonant nga mga nota no. So, sa may example ani, dissonant nga nota. For example sa G major 7 nga tukar nga backing track. So, sa may yabag ani. Kani, tanaw to G sharp. So, yabag. So kani pod kaning flat nga sharp 11. Then kaning flat 13. Ibag mo ni siya. So saya mo to karta. So sana igo man ano G sa G major 7 or G major G scale. Ibag na siya. So, muna yung gitawag nga mga dissonance, muna yung mga yabag yun. So, kung ato na, balik na to, ang slight dissonance, mo to mga color tones, 9, 11, and 13. Ang mga consonant, mo to mga chord tones na to, magitig shot, gid kayo, maminaw ta, maragig resolve, gid ba? Na maragig og walay tension, mana no, kung technical term na walay tension sa paminaw, sa dunggan, maragig walay tension. Basta kayo, sabot naman mana sa tension, walay kontra ba. So sa slight dissonance mo na yung mga color tones na to. Kung sa G major 7, ang extension na to ana or color tone is kaning 9, then kaning 11, then 13. So di po na sila. Pero kung sa context sa rock or mga itahay kanang pop music, kung ano sila usahay, marag slight dissonant no, wala masigo. Pero in the context of jazz or improvisation, shot na sila, kuan pa na sila, kanang igo mo pa na, kanang okay na sila, okay nga notes. So diri na ta kanong pangutana nga how to avoid kaning mga gipanganlan ato ganina nga mga dissonant notes. Actually, dili na siya dapat i-avoid, no? So, ato ning ganon. By level na siya, by level. Dili na siya dapat i-avoid. Kay, di na siya ma-avoid. Labi na, o magtukar ta impromptu, kanang ditso-ditso, wala na ito gipraktisan. Naana siya, no? Then, decades ago, George Benson sa gitara, na-solve na niya ang problema, no? Ang tubag lang ana is unsaon nimo pag-resolve. Mora na, dili ang pangutana is kanang how to avoid wrong notes, dili isa ma-avoid. Ang pangutana na lang ana is kung saan pag-resolve nimo, saan nimo pagbawi ba nga mapasaylo nga mura siya o dili yabag nga nota. So mo na siya. So imagine no, mag-improvise ta usa ka ni kadako nga tool, usa ka dako nga technique for improvisation. Kani nga usa ni siya sa mga importante nga dapat nato may bawaan ang pag-resolve sa notes. So level 1, na to ko ano, i-loop na to ni atong G major 7 nga chord para masabtan gid nato, no. So for example, kani G major 7. So ang yabag nga nota ni nagi siya so ang yabag nga nota gusto gyud siya nga mo resolve up or down, no, depende na siya sa progression pod, pero mostly
okay siya, back and forth mo resolve ka. So you are one note away kani yung bag man ning nota. Di ini. So i-resolve din mo sa sunod nga nota, ma-forgive ra siya, no, mapasaylo ra siya. Actually kanang ginagamit ni siya nga mga nota, for example kanina sa blues, so gigamit, no, ang mga half nga note nga half tones nga yabag, pero i-resolve nimo magamit gid siya. So you're one note away from the kanang sakto nga chord, sakto nga note, ma chord tone ba na siya or ma color note, kuan na siya, shot gyapon. So one note away ra ka, so tukar ka, sigyat ka, tuplok ani. Okay, so kani pod. So muna tong level 1, no, muna imong gitawag nga emergency escape ni mana. Kung tuplok ka diha, make it a habit nga, yabag ko, make it a habit nga go up or down sa nga nota. One note lang, good na siya. Pero depende sa progression, no, napaisahin nga mo shot gid siya kung up or down, depende sa sunod nga chord. Pero one note away. So muna tong level 1. So proceed ta sa level 2. So level 2 ato ra gyapon ilok. Ang level 2 is mo na gitawag nga note enclosure, no. Kato misbong matag usa ka nota. So atong praktison nga kanang dili ta mo diretso sa sunod nga note, ato pang iagi og usa ka nota before ta mo sud sa pinaka shot nga note, sa chord tone baka or sa extension. So mo to siya ang level 2, note enclosure, 2 note enclosure. So atong level 1 is mo isbog ra man ka, no. Atong ikaduha nga level is kato, ituyok pa nimo una ang nota before ka modong sa sakto. So kay bao naman ka nga ang sunod nga nota na isakto, imo pang dugangan og kanang note, regardless, no, og sakto ba siya nga note or dili ang ikaduha nga nota, pero ang importante is asa mo land ang last nga note. Naman to, di na to 2 note enclosure. Dito lang, nga na ang idea, no, batag yabag nga nota. So shot, no, asa dili mo matter asa modong ang ikaduha kinahanglang nota, ikaduha, as long as ang downbeat sakto nga nota. So ana, ano ta sa third level, no? So ayan sa third level na. So ang third level is kaning chromaticism. So dugay ra po na develop ni George Benson, no? Or Pat Metheny baka. So nakita naman ni George Benson man. So iyahang i-chromatic ang mga nota. Taman mo landing siya sa sakto. So mahog nga taka-taka, pero na-develop na niya nga kanang skill nga kanang mahog nga kanang confident na kay siya nga di mudong gid siya sa saktong nga nota. Pero ang nakanindot ani kay tanan nimo nga chromaticism ba down ba na or ma-up, dili siya yabag paminawon, ma-forgive ra siya paminawon, taman mo landing ka sa pinaka chord tone, no.
kato wala pa tay klarong pattern no akong kuan takataka ra to pero at least kanang ma-forgive ba kalugayan imuhang kuan imo landing ka sa sakto nga nota. So mo to ang third level no. Then mo ni ang last nga level karong episode. So di ko maingon nga mo ni pinaka taas nga level pero usa ni sa mga secret sauce, secret nga mga ingredient sa mga master improvisers. Kini siya magsugod sila sa wrong note. Imbis magsugod ka sa tuyoon nga magsugod ka sa good notes no katotong mga chord tones kana nga style nila ilang isugod sa wrong note then mulan sa good note or possibly the best note ang ilang malandingan no. So yan na ang ilahang buhaton to avoid predictability no kanang predictable na nga diri ka mulan sa chord tones. For example sa G nga major 7 na to katong chord tone na to nga kuan predictable nga somewhere or kanang sa upat ka nota na add to mulan ang kuan so predictable na siya. So ang buhaton na is ato magsugod sa bad note. Pwede no. Notes. So may bad note F, so I take F. G sharp, so I take G sharp. So pa may bad note. So good so ito C sharp C sharp ito C sharp there's like a bad note G sharp so ito G sharp pwede so may line nga bad note so ingato no wala pa to na ko gi-pattern pero nindot na mapasaylo na pwede na siya mahimong kuan exciting paminawon dili common pero na ko yung mga patterns ito ihatag sa inyo nga kanang sugod sa bad note mo balik sa good notes so nga na no so mo ni siya ang pinaka secret sauce karong pinaka-secret nga technique karong adlaw. So hinaut na explain ako ni in a simplest way no. Actually na pa yung mga kuno ni gi-simplify ra nato ba. Kini possibly makapa-open sa una-una. Makapa-open sa inyong vocabulary or makapa-open sa inyong mind nga possibilities. Daghang pa possibilities dai. Pwede dili ra tong tinarong nga nota no. So, ano na tataman sa mga brad din sunod ani na pagod mga improvisation nga mga lessons after ani. So, hinaot na-excite mo naminaw sa nagplano magsugod og improvisations. So ana unta magsugod no sa fundamentals. So kato dapat unahon ang chords, dapat na idea gid sa chords. So akong i-demonstrate na sunod nga episode unsa ka importante ang chord nga knowledge no sa pag-improvise. Then sa pag-igo sa pinaka-best nga chord tone ana nga chord. So sa importance niya. So ani sa taron mga brad. Then God bless and what ko sa comment section no sa mga questions or comments. God bless and maayong adlaw sa tanan.